Sa atong utan guys. So naragukra. Ay kanon luwag ni. Dahil na din ni Alan. Let's pray. Amen. Bless us, O Lord, and in the which you are able and Pray na. Amen. And in the Father, the Son, let's pray. Amen. Jesus, O Lord, and this the gifts which you will receive from the bounty to Christ, O Lord. Amen. Kanihapon ta guys. Bagi sa kutsara dana. Bagi sa kutsara. LJ, panihapon. Alan. Ano sa pala? Dato ka kanina din. Puro. Ngayon pa guys. Okay. Alam mo itong sidaan ng batong. Nagay ko sa batong na. Sure. Batong na okra. Alan. Diyan mga diya. Dulu ko bigay ko ba? Ay, tan. Gusto ko sa utan. Ako gusto mong jelas ni. Dahil na tungtungan siya nila sa bangkot mo. Taman ko. Sa kawin sa kawin. Tangihog lang. Sino ko din ay ang papel kay kahoy rin ang papel na. Ha? Kanang papel? Sure. Ito na sila guys. Si Mimi walay klase. Nagpasotoy na sa Alan. Magtanom ta dani sa kuan guys. Nanay akong pawa dani. Magtanom ta sa talong kuan. Kanang at upo daw kuan okra ug batong. So ato ning tanuman dani guys. Kaning area dani guys. Na mga durian dani nga tanom niya. Kani dani gamay ran patagani kay dito sa ubos bangilid na nya. Kana po din na sa pikas kilid. Giangkon po na diya sa yang igso ni Alan nga katong tuwa sa Cagayan kan diya sa ibabaw sa among balay. Muna yang giangkon diya daw dani pud sa ubos sa among balay. Iya pong igsoon nga tuwa sa Butuan mo sa nagangkon dani ay Medina. May nagangkon dani nga yuta kaning nasa dani sa ubos. Nya katong dito pud sa ubos, giangkon na pud to sa yang igsoon. Pero kana angkon-angkon lang kay kani nga yuta kumon pa man ni kay sa iya maning
kabilin man ni sa iyang apuhan ni Alan. So namatay naman yung apuhan, iyang papa na lang. So kana siya guys, angkon-angkon lang na siya nga dani iyang area, dani kang Alan, dana kang kuan, angkon-angkon lang pero do na pa ni murag questionable pa ni siya nga yuta kay murag naka kuan ko nga ibaligya ni sa iyang papa ni Alan. So kani dani nga area ako na problema dani pero ang saon taman kung kuan madayon og baligya wala tay mahimo. So karon ako lang ni daning tanom-tanoman sa mintras nga wala pay desisyon gid nga ibaligya niya. So kani dani nga kuan area gitanoman ko ni alugbati dani nang hawan na gitanoman ko nagalugbati guys daw tanom pod ko uban nang kanira dani gid nga area mo among katanom-tanoman kay katon dito sa likod sa iyang lula ni Alan ay sa igsoon to sa iyang lula kunya kung mag-ingon ang iyang anak nga ibaligya wa man tay mahimo diya. Sayang kaya mong gitanom dadto nga durian ko magtanom ni dadto. Muna nag-iyon si Alan nga dili nami magdugang og tanom kay wala nami area nga matanuman. Kanira dani. Gawas kung na mi papel ato nga kasulatan kay okay ra. Nya wala. Kay kuan man gud. Gikuan man gud na sa iyang apuhan ni Alan. Gikuan man gud na sa iyang aya ni Alan diha. Ay sa iyang lula. Igsoon sa iyang lula nga sa una dili patanuman og mga kuan nga mga kahoy ignan gid nila sa una sa bagong sorbe pag nasorbe na ni siya kay kuan mo na siya ka hektarya guys 5 niya gibahin dayon ay 5 ay na kuan din ni napulo din ni ka hektarya napulo siya ka hektarya niya gibahin dayon og kaduha muning daghan man igsuon sa iyang papa ni Alan bahin-bahin sa din nila daw ang bahin sa iyang papa ni Alan is tunga sa hektarya niya mosad ning gibahin-bahin pod niya sa iyang mga anak daw muni dani ni Alan si Alan may naka pili sa plaster kay dani man may nagtrabaho sa una muning ang iyang gitrabaho dani sa una mura sa diyang angkon nga area nana sa ibabaw sa iya na pod na igsuon nakaron kay kuan man kanang kung gamiton niya sa iyang igsuon niya gitanuman na mugdurian wa tay mahimo kung ilang bawion kay ang yuta ra ba guys ag-awayan ag tatay pang magsuon muna kung agtanom-tanuman na ni sa kuan kanang bulang huyan man nila ni sa una man yung tanaman ako sa durian nani muna yung tanaman ako sa durian kay bulang huyan man nila ni sa una daw dili sa dagayo ang durian dito kapit kay daghan pa palkata dito kapit niya pag mapagakan okay lang maharbis na ng palkata diha sa pa kay okay ra na tanuman siguro nya kay napa may dagko nga palkata diha pag mahulugan og sanga ang durian kay kuan man agwantahon lang sa ni nato dani pagkuan nagkuan lang ko ni Alan nga magkuan nga madugangan daw ni durian nayon man siya dili lang sa wala patay tanuman nang ingon siya kanilang sa dani mo atong atimanon kay wala pa man tayo nga maplastaran gid kung asa gid ta magkuan plastar sa durian kay mga questionable pa man ang mga yuta dana luwag kay siya guys nga yuta pero dili man amo dani imo tanuman niya bawo pag kuan ingon niya isuon kay hawa na ingon nga ako nang gamit lang yuta sige sa may maalaot ikaw hago ra imo nabitaw to dito nga area para di lapita tanuman ni Alan nagpalkata 200 punuan
kabot nga nanay palkata. Di man gid kawala ang kamasinahon sa tao. Mun ang gi kuan gi tigwayan sa baka. Pilay gasto na mo datong 200 ka punuan, abono pa. Similya pa kay pinalit ang similya. Di wami nahimo. Okay. Gitigwayan man sa yung papan alam sa baka. Kaya di siya gusto nga kuroton ni alan og tanom ang yuta sa iyang nanay. Luag man nga yuta dani guys, pero common ang uban ay lagi common. Ako yung mga similya nga pinangayo guys. Okra. Sagol man eh. Okra. Taga sa amigas na ilan eh. Taga sa amigas. Ato ning anong kesari daw niya tanom ayutan. Kinagay batong.
akong talong daw tangkong magbati mga niwang pa na guys kay wala pa na yung mga abono. Niwang pa na itong mga tanom kay wala pa na yung abono guys. Pahuway sa ta guys, mo ingkod-ingkod sa tara nagtanaw sa itong tanom guys kay init naman. Pahuway sa ta kadyot guys kay mainit na. Daw dahil nang init karon kay bisag buntag pa sakit. Mimito ang naglaag sa yang kwan. Naglaag sa mga ito guys. Mag-chika day tayo guys no. Uy, kwan sa inyo guys, chika. Ito lang sa kwan guys. Sa yupa. May ako chika ninyo no. Okay. Dagan magiging ako ka kuanan basaan sa mga comment nga. Luag kay kagyuta, luag kay magyuta pero walay tanom. Di kagapananom. Istoryahan ta mo. Kanila ninyo ta nga mong trabaho. Kabili ni sayang lula ni Alan. Sayang lula pag yun. Sa uyang pag niya nga kabilin. So nasunod sa iyang nanay ni Alan. Pagkamatay sa iyang nanay, nasunod sa iyang papa. Kanina ni nga yuta guys. Wag ako na problema. Danodan ko gana. Tanong-tanong. Kaya sa una, nag-discut dya po niyang papa. Wala ko na makabuot na anak. Ngayon, balik daw ni Sini. Timutong si Alan, nasingkahan niya yung papa. Anong ibaligyan ni mong kabilin man sa mga katigwangan pag yun. Kaya tubag sa yung papa. Wala mo ilabot mga anak. Kaya ako, ning kabilin. Anang istorya na wala na na. Nakabantay mo na itong bagnot pa kayo ni Dani. Pag ato na kuya po dito naglaag ko, istorya ko na siyang papa ni Alan. Karon na Dani bag mo. May baligya ko na niya ni Dani ngayota. Wala doon ko na makapugong na iyang anak kay iya daw ni kabilin sa iyang ginikanan. So di ako may na problema. Naglabad akong ulo kay nabi among tanom Dani. Namong durian Dani nga tanom. Okay ra kung ako kwarta ang gitanom Dani. Gipalit sponsor baya. Di mo nang galabad akong ulo kuna-kuna kung saan ako pagkuhan kay kanang nahimuhinon siya nga kuhan niya yuta kay agto man gud lagi mi kay sa una pabuhi pa yung nanay ni Alan. Ang yung nanay ni Alan nga kanada nang area lan mo nagtrabaho dana nga kuan mo na kuan na dana kay umawala ko magpadayon kaya pud na pagtrabaho. Di mo tong gitan mura na mga istorya mo tong gipanuman ni Doydoy sa palkata. Dagan ka na palkata diya tinanom guys. Dagan ka na palkata dani dito sa punto dagan ya pun palkata. Itanom ni Doydoy pero sa una sa Pasko pa na yung papa niya Alan dito gibawi niya dito marapit itong dito sa buntod itong wala lagi di man lagi si Alan gusto samo so gibiyaan niya to dito mahalag na iyang tanom dito nagastuhan siya dito kay nagpaliton biyang similya sa palkata to sa una ni abono pa kaya di man maglusot yung tanom kung may abono kanina ni wala na kayo labot yung papa niya Alan Dani kay naaman siya pag istorya sa iyang nanay nga trabahoan na na Alan taman sa kuan kay kabilin ko man dili ini pwede ibaligya nga yuta Dani sa iyang nanay ni Alan iyang trabahoan na nakaroon pag iyan ang papa ni Alan kay gusto man niya ibaligya iyang bahin nga di ag-ingon sa ko nga ang among tanom Dani di ma-thank you muning gisagbutan siya wala ko gibali-bali wala ko giatima wala ko gikan wala ko gilampasan ang kuan kay mura ko sana kuan ba nga pag ibaligya di pa dugay siya nag istorya nga ibaligya niya Dani na
Si Alan wala pa tanto ako siya istoryahin nga may istorya si Papa kay kuan gyapon siya. Papa mo siya. Ay dugay na ko istorya na ko sa Alan pero dugay na ko siya istoryahan. Na ibaligyan ni sa Papa ni. Ang sa tubag ni Alan. Siya nga wa tay mahimo ko ibaligyan niya kay iya man ang kuan katungod. Yan na. Yung kuna daw biya tong tanom di ma-thank you. Walang taon sa Alan nagtingog. Eh, kabalo mo din siya nga sponsor nila ni. Eh, kung ako pa lang, parang magdagala ko. Kung ako pa lang, kwarta na ning gipalitan ng mga durian sa diha. Jesus, dili ko may stress. Okay, hunang nga, nang di ko baligya siya Papa, total. Iyaman yung dani nga. Kuan, kabilin. Gid na lagi na ako sa guys nga. Atrasad ko nga, kuan lagi. Bunghusad nga tubag. Kaya lagi niya nga ibaligyan niya. Kaya siya kung itubag ningon sa ko nga. Di tagani mo yung mga, ito nga, tagani mo yung mga anak sa bahin sa yuta. Kay, kung mag-iyon na siya nga, di niya ibaligyan ang iyang katungod. Kay iyang trabaho. Ikniwan mo kaya Papa niya Alan nga. Dito siya mga isang mama. Naon din himan mo pangain ako. Manang ako mo yung ka-stress kay sa una sa wala pa mi nagtanom dami pag yung gid sa timayan niya nga pag tanom-tanom kasakuan na dili pa na nimo makuan nga inyo na yuta kay bisan tudog sa iya napapanyalam pero wala pa may papel nga gimitan sa tulis niya wala sa niya na sayo kaya di man may makabuot di man makabuot ang mga anak ko hindi ko niya papangibigya kay kadili na siya Papa atay mahimo gawa sa pag kuan lang agud mura ko di ko ganahan nag standby din sa balay di ko ganahan nag kuan kanang trabaho sa yuta ag ingon lagi sa tuya igsoon kana dinha iyaha kada po dinha iyaha kani lagi dani kaalan na akong ibaligya sa iyang Papa kay ibaligya mo niya tanan di tay mahimo iya pala puyo ko niyang Papa niya Alan nga kung mahimo lagi kung bahinan siya ang kanilang dani ang iyang gitrabaho mo dili ipabaligya masugot ka sa ang agpalit kung laktawan ang dani kanira lugagi dani ang tunga mo laktawan nga naman siya nakatunga man siya patay mahimo gawa sa pagkuan na lang ako dili sa yun nga magkuan tag yuta nga wala pa gid tay papel nga ato yun nga kuan pag matuod kung ipahawa magaling ta do na tay ika laban kuan ta mananom ta kay kung mananom ta niya atong yuta dili ato para ra na sa balay kung magbalay ka niya pag kuan sa tagiya ang yuta thank you mong balay naka na mong balay dana guys kuan na siya ganang nakasulod na sa bahin sa yang isa kalula ni Alan igsoon siya lula kana mong gibalayan na kay wala na ni Alan dani ay nakasulod siya gamay pero gamay ra nga part nga dinhi nga side sa iyang sa iya sang yuta sa iyang Papa nag gisibog ni Alan didto kay aron didto gid siya dapit sa nga kuan kay kung mag-ingon niyang apuhan nga ibaligya po niya didto agyon sa Alan panghiyon ra man sad niya ang kaniing gibalayan nga kanilang iya dani wa gitay kuan way lutsanan kay kung ibaligya to ito sa iyang ayaan po ni Alan ay sa iyang igsoon siyang lula wa man tay mahimo kay ilahaman nang dagan to kay kuan nga luag kay mog yuta nya di mo pakatanom di mo pakakuan kung ako pala ni yuta nganong di na ko luko tanom kay gusto gid ako itanom lubi kung ako pa lang ni yuta ni guys gusto na ko itanom lubi may tsada gid itanom kay ang lubi pang kuan yun
mapuslan pa sa mga anak, mapuslan pa sa mga apo-apo. Kay kanina ning mga ang lubi nga among agipuy-puan, mga sa iya pa gining apuhan beginialan sa una. Nya karon apo na bisialan sa to, apo na si Alan, apo sa tuhod na. O di napuslan pa niya. Nakakaon pa siya sa kuan, nabuan. Nabuan sa kapuhan. Kanina ni sauna guys, luagi ginig kalubian sauna. Pag bago ming ninyo ni Alan, kami dan siya may sorbistante dani. Sukad pa sa una sa kuan pa siya kanang uditaw pa siya na gid ang sorbistante. Kay din naay nagbantay dani. Ay kuan, naay nagbantay dani nga paringtira pud sa iyang kuan lola. Na, si Alan mo'y kada pagpalugnas si Alan mo'y mag-anhi, mag kuan, si Alan mo'y mag tanaw kung pila ang ilang naipo. Kay luag kini kalubian dani. Sa bago pa ming ipon, ang naipo gid ani kuan. Dako kay kuan ani kay nag ipo pa mig 10,000 ka buok dani nga kuan. Sa kami pa ni Alan nga nag-ipon dani. Utong na timingan nga mahal pud ang lugit. Na kay lugit man. Utong ang nagunitan gini Alan nga bahin 22. Mutong last na mo nga kuan nga dako kay halin sa sa kuan kupras dani kay pagkakuan pag dinhi na yang nanay ni Alan nagsige sila baligya sa punuan pakating nakaron nga na kuan idang na murag napuaw ang kalubian. Ang nabilin ka na radya dapit nga side na gamay diha. Naapo dito pila ka lugas, Yung kato dito nga area nga among agipuy-puan mo to dito muy daghan-daghan nga punuan. Nakailahi naman ang tagya dito, ang tagya dito kay igsoon man sa iyang nanay ni Alan, sa iyang lola. Mo may tagya dito. Muna nga ako yung stress agko na una kung saon sa baka kaya kung ibaligyan ni Dani sa lugar magtanod na lugar ko sa kung tanong lagi namunga na mamunga manggid ni at pila ka tuig mamunga manggid ni siya nya og mabaligya gid siya tinuod. Nung lagi ingon niya ti Maya nga pagtanong ka na sa kuan niya kuan ra ba muna dagang kaya istorya sa una. Kamlay ko na minaw kaya gyud lagi si Alan nga ano magkuan makang kabilin sa kong papa muna manang usad lagi niya tong kagahig ulo usahay kita rin ito ihatag sa kuan ingon lagi ko ni Ate Mia nga tanong mi sa durian dani dapit na area na mo lagi ito yung istorya siguro ka na yung tautik ngayon magtanuman nakaroon na siguro gid siya agod nag-ingon bitaw si Ma'am Pinay Beauty nagchat gid siya sa kuha nga dugangan daw ang durian motong ikonsultan ako si Alan kung unsa ba kapag chat ni Ma'am Pinay Beauty dadto kato nga time nag-istorya na ya papa ni Alan dadto pero wala pa sa Alan ako na sabay pagchat ni Ma'am Pinay Beauty motong na yung ko ni Ma'am Pinay Beauty nga dito sa area Pikas kay kanira dani ang tanuman kay kanada ibabaw bahin na sing suon na moto ingon ni Ma'am Pinay Beauty nga kung nasa ang yuta kung naba may kasulatan kay wala man kay pagkuan biya na yuta nagyon rabing apuhan ni Alan nga kung na lang na di Alan wala lain makasulod tao sa una sa kuan hinatagan kami niya kada buwan na napadala man siya na mong kuan napadala siya na mong sulat ito sa una yung ipadala sa una pa nga panahon yan ingon man siya nga
Ngayon siya nga, dili na siya muhatag og binuan sa amo kaya ang abot sa lubing iya ihatag. Namo tong ang kuan, ang iya lang nga dili masudlan og lain ang yuta niya sa lain tao. Kaya kung walay mag kuan natiman diya sa yuta, basin niya kung masudlan sa lain. Namo nang di mi kabot-bot pudog tanom dito sa mga kuan kay ina nga wa kay kasulatan. May mag-ingon niya sad nga di naman ko puyo din kay bukid man ibaligya. Namo tay mahimo dia guys. Agod ag-ingon ko niya alan nga panarbaho na lang ko alan. Wala tingog. Wala siya tingog. Kaya aglabad akong ulo puyo ina ni guys. Aglabad akong ulo. Asahay lagi kapuyan ko kuan, kapuyan ko pag kuan sa akong mga tanom mura rasa di mura ko kawadan sa gana ba pagatiman laban ko labon sa una sa gagmay pa kay kuan gid nya muna atimanon gid kay kuan ang kawadan ka sa gana tungod sa istorya nga di mayo nga kabatian nimo matinuod baka ang istorya or unsa baka ha ba o ako lagi ka problema sa dani akong tanom pero mas hindi kung kaluyan sa Ginoo nga dili madayon og baligya pag ampuay lagi ko nga dili unta madayon wala untay mo palit dili madayon og baligya. Ay diwinde sa akong likod guys. Hala amang kagikan Pangalayo ko dito ni Lola. sa Nagkaunan sa saging, avocado. hala May saging, avocado, gatas sa sentral. May isagol. halo-halo na na tiyan. May kayo. Ang kira to? Nahugas ka sa plato. Wala. Diha lang kita magluya. Bulingit ba kay ka? Wala ka nahugas sa plato nga wa may kay klase. Dapat ikaw nahugas sa plato kay wa kay klase. Ha? Kaga. Ikaw ang tanawan ni mong buhok na bukado-bukado. Kami kina. Bulingit akong dalaga guys. Duha kabuk na katig-up ko. Dak. Kami kayo busog kay ko. Pangintay ko nimo nag-atuay ko sa ubos. Apit ka boss. Dito ay. Itawagay kita yung gunay. Ay, nay. Atuay ko dito ilang lunan. Tangan ka dito sa kuna. Nagdawin ko pa yung dire. Ang kukuya siya wala man nila mamanan. Ang sabat tarawa dito sa ubos daw. Tanaw na ko. Naraman di ay ko. Tanaw na ako naraman di ka. Ipaway ko dani kay init naman dito. Ang tanong ako sa kuan batong daw kuan. Batong. So kayo daw kunay. Daw upo. Nang nagpahuway sa ulan ni Kadyut. Kaya init na. Ugma ko na nabisbisan. Kaya walay agas karon. Yup, sana may. Natanom na ako dani ang okra guys daw ang batong ug ang upo na tanom na. So ugma na ato bisbisan kay basa pa man sad ang yuta. Ayan, basa pa ang yuta dani guys. Hawanan pa na ako di pag-utro guys para matanoman na po dugutan. Mga lugbate. Ug daghang kayong salamat sa inyong tanan guys. Magpahuway na ta kay init naman. Daw napasad tayo buhaton. Mga pita. Bitaw. Wala pa magod ko na mahaw guys. So mga pita ko. Nag-inom na ko ganina og ininit. Anak din ko nag-anak din sa tarbahoan. Lakaw nila ni Relona o ni Alan. Si Mimi, murag nagkaon na to si Mimi. Daghang salamat sa inyong tanan-tanan guys, sa inyong suporta,
sa inyong walang sawa sa pagpanood sa akong mga video. Daghan kayong salamat sa hindi pag-skip sa aming ads. Maraming salamat po guys. Ug hanggang dito lang video ko guys. Okay, magpaalam na. Bye sa inyong tanan guys. Love you all. God bless you all guys.